Sa ibabaw sa krus gipakita ni Hesukristo ang tinuod nga kahulugan sa pagpanugyan o submission dihang iyang gilitok ang mga pulong, Amahan, nganha sa imong mga kamot itugyan ko ang akong spiritu. Human niya nalitok ang katapusang mga pulong ibabaw sa krus, dayon nabugtuan siya sa iyang gininhawa. Didto nagsugod ang atong kadaugan batok sa gahum sa kamatayon nga spiritual ug kadaugan batok sa bisan unsang matang sa mga pagsulay pinaagi sa atong pagsalig kang Kristo Jesus. Akong nahinabi ang usa ka magtutudlo sa Don Juan de la Cruz Central Elementary School sa Toril, Davao City. Ug suod kaayo nako nga alagad sa Ginoo nga si Pastor Ray Bong Exentos sa Jesus Light and Life Church. Ug iyang gipasabot nganong kadaugan ang kamatayon ni Kristo Jesus. Nganong masulti nato nga kadaugan ang kamatayon ni Kristo dito sa krus? Tinuod, naghatag gini siya kadaugan ang kamatayon ni Kristo, naghatag gini kadaugan sa tuwa nga mga anak sa Dios. Tungod kay si Kristo, mao ang nagtubos. Kung atong tanawon, siya ang nagtubos sa tuang sa tuwa gikan, no? Sa kanatong tanan gikan sa silot sa sala nga mao ang kamatayon. Kung atong tanawon sa Biblia, tanan man gid ta mga tao mga makasasala, no? Yung sa Romans 3:23. Ang tanan nakasala o nawad-an sa himaya sa Dios ug ang pinapagika-worse is ang bayad sa sala ingon sa Romans 6:23 mao ang kamatayon. Ngano maingon ta nga kadaugan ang kamatayon ni Jesus Christ? Because sa pagkamatayon ni Kristo dito sa cross sa Kalbaryo, naangkon nato ang ginatawag nga kadaugan unang-una batok sa kamatayon. Unsa nga kamatayon? Kanang ginatawag nato nga spiritual death, kana ikaduhang kamatayon. Yes. Kay tungod sa kamatayon ni Jesus Christ dito sa cross, nahatag kanato ang paglaom sa kaluwasan. Gikan ana. Ikaduha, dili lang kay naangkon nato ang kadaugan batok sa kamatayon, kundi naangkon pud nato ang kadaugan batok sa sala. Yes. No, kay tungod sa pagkamatay ni Kristo dito sa cross, nahugasan ang atong mga sala. Yes. Ug ikatulo is tungod sa kamatayon ni Kristo dito sa cross, naangkon nato ang kadaugan batok sa kaaway. No? Batok sa kaaway. Kay kung atong basahon diha sa Colossians chapter 2, verse 13 to 15, nagaingon ang pulong sa Dios diha, no? Asbon nako, chapter 2 sa Colosas, kapitulo 2, versikulo 13 hangtod sa 15, nagaingon siya, kaniadto patay kamo sa espiritu tungod sa inyong mga sala ug tungod kay dili man kamo mga Hudiyo ug busa wala mahisakop sa balaod. Apan karon gibanhaw na kamo sa Dios uban ni Kristo. Gipasaylo na kita sa Dios sa tanantang mga sala. Gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan, bahin niini og giwagtang niya ang tanan pinaagi sa paglansang niini didto sa cross. Amen. Sa verse 15, og pinaagi sa iyang kamatayon sa cross, gibuntog ni Kristo ang mga hari og mga punuan nga espirituhanon. Gipasundayag niya silang tanan pinaagi sa pagdala kanila ingon nga mga bihag nga nagsunod kaniya sa iyang pasunding sa kadaugan. So kung atong tanawon na ang kamatayon ni Kristo nagdala gyud og kadaugan kanatong tanan. Amen. Nga nagatuo kay Kristo. So, unsa ba ang gikinahanglan sa tao, pastor, nga aron maangkon niya ang kadaugan pinaagi kang Jesus Christ subay sa gilati diha sa Bible? Okay. So kung atong tan-awon sa Biblia, simple lang man ang gisulti diha, no? Kung maangkon sa tao ang ginatawag nga kadaugan pinaagi diha kay Jesus Christ. Kung atong tan-awon sa John 3:16, Yes. it is very clear. Nag-ingon siya diha sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believe in Him will not perish but have everlasting life. So sa ato pa nga ang himuon lang gid sa tao gid ay mao ang pagtuo kay Kristo.
kinasing-kasing nga pagtuo nga motuo nga si Kristo anak sa Dios, pinadala sa Dios aron sa pagtubos kanatong tanan. Nga sa iyang kamatayon dito sa cross na hatagan tag paglaom sa kamatayon, gikan sa kamatayon hantod sa kinabuhing dayon. Nga diha lang nato makaplagan sa iya. Og kana pinaagi lang sa pagtuo. Kay ingon pa sa Galatians chapter 3 verse 26, pinaagi sa pagtuo kamong tanan na himong mga anak sa Dios sa pagpakighuusa kang Hesukristo. So ato pa ang gusto lang gid sa Ginoo, tuuhan gid nato si Ginoong Hesukristo. When we say tuuhan, ato gid siyang himuong Lord and Savior sa atong kinabuhi. Kani siya grasya lang po ni gikan sa Ginoo. Ato lang yung naon nga dili ni siya kung ato lang tan-aw na atong pagkatao, dili gid tatakos. Aning kaluwasan or kaning natawag nato nga di kita unta takos nga sakripisyuhan ni Kristo sama ani nga namatay dito sa cross. Ingon pa sa Ephesians 2 chapter 2 verse 8 to 9, ingon pa siya, it is by grace or pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios, dili tungod sa atong binuhatan. Diba? So, ang buot na ko pagsabot, simple lang man diay ang requirement sa Ginoo, pero siguro lisod sa tua himuon tungod kay wa pa nato nakilala pag-ayo si Ginoong Jesucristo sa atong kinabuhi. And this is now the right time for us to realize what God has done tungod sa iyang dakong gugma kanato, gipadala niya si Ginoong Jesucristo nga namatay dito sa cross. Amen. So, masulti ba sab nato, Pastor, nga lakip sab sa benepisyo sa kamatayon ni Kristo mao ang kadaugan sa bisan unsang matang sa mga pagsulay ug mga struggles. Of course, bisan pa Kristohano na amang gyud ang mga struggles, no? Yeah, na ang problema, mga trials, no? Pero kini ba mais paglaom sa atong mga struggles nga atong ma-overcome pinaagi sa atong pagtuo ug pagsalig kang Ginoong Hesukristo? Actually, mao na siya ang isa ka dakong challenge gyud sa matag usa ka nato karon nga hantud karon ang Ginoo siguro wa pa nibalik tungod kay nakita niya ang kagahi pagyud sa kasing-kasing sa mga tao karon nga bisan sa unsa nang sa iyang gipadayag nga dakong gugma naagi sa pagpadala sa iyang bugtong nga anak nga mao si Jesus Christ. Sa gihapon ang tao nagpagahi gihapon sa iyang kasing-kasing. Pero kung ato lang yung tanawon, kung kita nga mga tao nagtuo, mga tumuluo ni Kristo o nagtuman gyud sa sugo sa amahan or sugo sa Ginoo, naagi tay kasiguruhan nga ang mga tanang struggles in life wala na siya unta sa tuwa, dili na makapekto unta sa tuwa, no? Kay nagpromesa man ang Ginoo, daghan siya promesa diya sa iyang pulong. Ingon pa niya sa 1 Korinto 10:13, ingon siya, ang tanang tentasyon nga magian ninyo naagihan usab sa kadaghanan. Ana siya, kay tumanon gayud sa Dios ang iyang saad. Og dili siya motugot nga tintalon kamo labaw sa inyong madaog. You see? So kung kita tumuluo ni Kristo, tumuluo sa Dios, mag-abot man ang mga pagsulay, pero dili siya mohatag og mga pagsulay nga sa mga nga di nato kaya, di nato kaya, ingon pa siya. Og ang nakanindot pagid kay gisumpayan man nga sa panahon nga matintal gyud ta, tintalon kamo, maghatag pud siya kaninyong kusog, pagsukol sa tentasyon og sa paagi sa pagbuntog niini. You see? So, kung maabot man ang panahon nga matintal ta, kag murabag sa atong pananaw is murag naglisod na gyud ta sa atong kinabuhi. Grabe na gyud atong mga struggles or maingon nato nga pagsulay sa atong kinabuhi. Ang Ginoo dili pud matugot niya sa malaglag ta kundi ingon sa ingon niya, mohatag pud siya pamaagi kung unsaon nato pag-solve niini or pagkabuot aron sa pagsukol niining tentasyon sa atong kinabuhi. So you see, assurance gikan sa pulong sa Ginoo og dili lang nga mao. Ingon pud siya sa John 16 chapter 33. Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamog kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Na si Jesus Christ, paantuson kamo sa kalibutan apan ayaw kahadlok kay gidaog ko na ang kalibutan. You see, the death of Jesus Christ and our faith to Jesus Christ mauna ang atong kadaugan sa mga pagsulay sa tanang mga kahadlok nato niining kalibutan. So within fact kaning COVID-19 kung ikaw tinuod anak sa Dios, di man ta dapat mahadlok niini. Kundi ang ato lang gyud
padayon na nato nga isalig tanan sa Ginoo. Pagsalig lang tungod kay siya maoy magprotektar ka nato, maoy mag-preserve sa atong kinabuhi ayon sa iyang kabubuton. Amen. Praise God. Now, sa ibabaw sa krus, gipakita ni Hesukristo, Pastor, ang kadabang tinuod nga kahulugan sa pagpanugyan o submission. Dihang iyang gilitok ang mga pulong, amahan ko sa imo mga kamot, gitugyan ko ang akong spirito. Sa mga Kristohanon ba, Pastor, paano nato maikinabuhi ang maong matang sa pagpanugyan o kining submission? Di ba? Kining gitawag nila nga hingpit gyud nga submission o pagpanugyan ngadto sa Ginoo in all aspects or in all areas of life. Sa atong kinabuhi. Actually, if we try to look at the Bible, atong makita diha nga God really wants us, kitang tanan, nga mga anak sa Dios, to submit everything to God. Gusto gid niya nga unta nga ang tanan ato yung itugyan diha sa Ginoo by yielding to His authority sa atong kinabuhi. Nga unta, isalig gid nato sa iya ang otoridad, ang pagahom sa atong kinabuhi. Apan in reality of life, sometimes we are also usahay makaingon mo ta pero dili gini siya dapat mahimong basihan nato, maingon niya tao lang ta, no? We are always be tempted by the work also of our enemy sometimes, no? Pero ang Ginoo gusto niya, we need to yield to His authority in life. Meaning to say, but na ko pasabot is God wants us to submit to obedience to His command to each and every one of us. Unsa man ang command gid sa Ginoo nga gusto gid niya unta atong tumanon. Diha nato makita sa Marcos 12:30. Yes. Unsa may gingon niya? Kinahanglan mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong salabutan or huna-huna, ug sa tibuok mong kusog. Buot pasabot ani pastor nga make God be a priority sa imuhang kinabuhi. Karon manggod murag sa atong sitwasyon murag ang Ginoo last lang gid siya permi. Katapusan. Katapusan na gid siya permi. Kana ganing mo iyon nato bisag sa time nato usahay murabag ka ng fractional part na lang sa tuang kung wa na tayo mahimo, Wala tayo mahimo. salig na nato sa Ginoo. Last option. Oh, last option. Yeah. Mao na akong isa day nga ginauna-una. Murabag last option na ginato. From the time ang Ginoo nga kung wala na tayo mahimo, diha na ta moduol sa Ginoo. Mali. Kaya ang gusto dai sa Ginoo, we need to cast everything unto Him. Nga pa sa 1 Peter 5:7, itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka kay siya nag-atiman kanato. Subot pasabot ang tanan di ay dapat gid atong itugyan. Ug kung mag-ingon ta first priority sa atong kinabuhi, let us always seek God first in everything before we decide, before we do everything. We need to seek God's presence or God's direction. So mo na ang matawag nato nga perspektibo sa Bible when it comes to submission. Actually, when we talk of submission, gani ako nagahuna-una ko nga murabag it talks about a total surrender of our everything we have in life, even our lives to God. Mao na siya surrender gyud kay submission man. So total surrender to God sa tuang kinabuhi. Sa ato pa, dili nato maangkon ang kadaugan sa tanang mga pagsulay o struggle sa kinabuhi, pastor. Kung dili ta muhatag gyud og hingpit nga pag-surrender o submission to the perfect will of God. Yes. Mao gid siya may tabo, pastor. Actually, mao bitaw na usahay nga even as Christians sometimes kung maka-encounter gani tag mga problems, we immediately ask the Lord, pero wa nato ginatan-aw unsa pod ang ato ang mga pagkukulang diha sa Ginoo. Kay dali ra man gud sa to pag-ingon ngano, pero wa pod tag tan-aw nga ang Ginoo po nag-ingon ngano man pud ingon nang nahimo kanako. So meaning to say total submissions it is a total maingon nato surrender of everything to God. Even beyond comprehension. Opo. Bisag di nato masabtan. Na may mga panahon nga di gud nato masabtan ang sitwasyon, but kung mao ni sulti sa Bible, mao na ang pulong sa Ginoo, bisag sa tan-aw nato lisod sabton, but we have to submit. We have to obey, no? Total surrender gyud. Even doing it dili ta komportable. Dili ta komportable, but if the Bible says so, we have to. Yeah, isa na diha ang example kana lang word na love your enemy. So can you really do that? Di ba? But by the power of the Holy Spirit, if you
you yield to the authority of the Holy Spirit in you. You can smile, you can immediately initiate for reconciliation. So man nga ingon nato, dilisod yun sa usa ka Kristohanon ang maingon nga submission, total submission, kung dili niya itugyan ng iyang kaugalingon diha sa Ginoo. Kanang masulti ba nato nga diha sa atong hingpit nga pagpanugyan o kining submission sa Ginoo, maangko nato ang kadaugan. Katubang giingon nato nga wala tay ginagunitan ba? Total gyud tong giingon nimo nga complete surrender. Nganong matawag nato nga diha maangko nato ang kadaugan kung totally gisurrender gyud nato ang tanan diha sa Ginoo. Wa na tay gi-withhold ba? Actually, kung total surrender gid nato ang katibuukan nato nga kinabuhi diha sa Ginoo, mo nang ginaingon ako ganina nga nothing to fear, wala na tay dapat kahadlukan, og maingon nato nga focus na ta sa pag-alagad diha sa Ginoo, focus na ta sa mga buluhaton nga gihatag sa Ginoo sa atua, and at the same time maingon ta nga madinaugo na ta tungod kay makita nato nga ang Ginoo di na gyud siya mobiya sa ato. Ingon pa diya sa James chapter 4 verse 7 to 8a, so portion of verse 8 na yun siya. Busa pag mas sinugtanon kamo sa Dios, sukli ninyo ang yawa og modagan siya. Ingon siya, duol kamo sa Dios og moduol siya kaninyo. So buot na to pasabot nga if we submit to God, we can resist any temptation that is caused by the enemy. Amen. So wa na tayo dapat kadlukan kay kana tanan pamaagi man na sa yawa. Kanang mga tentasyon, mga trials sa atong kinabuhi pamaagi na niya. So we can resist the enemy if we submit our lives to God. Amen. Tapos ingon pa siya, if we submit to God, He will be in our side against any work of the enemy. Amen. So naa siya. So wala na tayo dapat kadlukan, pastor. Mao lang naingon na ang tinuod nga kadaugan. Amen. Diri sa atong kinabuhi sa kalibutan. Dili pa ato pa na wa pa nato gidungag diri ang kadaugan nato pag-abot sa kamatayon nga mao ang kinabuhing walay katapusan. So mao na siya. Kung total, so murabag ang sekreto ra gyud, if we want to be victorious in our Christian life, let us try to recall the greatest love of God, which is Jesus Christ, nga atong gina-celebrate karon, nga gilansang dito sa cross to redeem us, no? To redeem us. Nagtubos sa to agikan sa kamatayon nga bunga sa atong mga sala ug tanan nga kadaugan na ato. Kadaugan batok sa gahom sa kaaway, kadaugan batok sa gahom sa sala ug labi sa tanan kadaugan diha sa ginatawag natong kamatayon. Amen. Now, Semana Santa karon, pastor. Angay ba natong sa ulugon o i-celebrate ang kamatayon ni Kristo? Actually, sa uban sama sa akong giingon ganina, lain nga mga religious group nag-celebrate sila ana, no? Pero kung atong tan-awon murabag pabalik-balik na pud ang mga activities nga ilang himo, murabag they are just recalling. But for me, when I say we want to celebrate it because we want to recall how God loves us. Nga hantod di karon wala hantod karon ang Ginoo nagapadayon sa pagigugma sa tua through His Son Jesus Christ, because sometimes we forgot all these things. Atong una siguro ka-busy na to sa trabaho, nalimtan nato nga sa makausa ang Ginoo nagpadayag sa iyang gugma, nagipadala niya ang iyang bugtong anak nga namatay dito sa cross aron sa pagtubos sa tua sa atong mga sala og aron sa paghatag kanato sa ginatawag nga gift of salvation. Og mauna karon ang pinakadakong gasa nga gikinahanglan sa matag usa. Kadaugan ang pag-angkon sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ug kini nahimong posible tungod sa iyang sakripisyo ug kamatayon sa krus. Ug sama sa hingpit nga pagtugyan ni Hesukristo ngadto sa langitnong Amahan sa iyang espiritu, susamang pagpanugyan usab sa atong kinabuhi ngadto sa Dios, ang angay tang himuon aron maangkon ta ang hingpit nga kadaugan. Og dinhi natapos ang atong pinasahi o special presentation ning panahon sa Semana Santa. Sa ngalan sa kinatibuk ang puwersa sa DXDC RMN Davao, kini si Pastor Leo Daog-Daog nag-ingon, daghang salamat, Good Friday ug dalaygon ang Dios.